Sumao to nga close ra kaayo ming Charlie didto sa tunga. Ngit-ngit god og disco lights ray naa. Pero ang smile sa nawong niya kay maklaro gihapon kayo. Siguro pod kay memorize naman nako iyahang nawong. Kay bisan gani og naa ako sa balay, makita naman gani nako siya bisan asa. Daghan gyoy makarelate ani. Di ba kung natay crush kay moray buhat nato og imagine silang nawong. Makita nato sa bongbong, sa kesame, sa plato, sa labunon, og sa tubig. Ambot bitaw. Basin ako rapod ang ingani. Gipaningot ako gamay pero wag yun ko'y maisip nga itubag siya. Daghan ko og pangutana. Daghan kong gustong klarohon niya pero wala ko kabalo kung saon ako pagsugod. Saba pod kayo ang sounds maong maglison migdongog duha. Igong pagkahuman sa kanta kay giagni na nako siya nga mopadaplin nami. Pero nasundan pa magyud na og lain nga sweet music. Mao nang wa ko niya buhii og nagpadayon gihapon mi nga nagbayle sa tunga. Dayon ni tan-aw ko ana siyahang naw nga nagtan-aw ra pod sa kuha. Lahi gining nasanay tang joker ang isa ka tao kay maglibog na ta kung seryoso ba yun ang istorya or joke ra pod. Kadugayan kay nangatawa naming duha. Wa na yud ko kaagwanta kay dugay man mahuman ang music. E di nangutanan na gyud ko niya pero kailangan na mo paduol yun og istorya. Nga duol yun siyahang dunggan para lang madunggan. Og maupod siya kada tubag niya. Mora na may og naggako sa tunga. Nangutanan ko niya kung seryoso ba. Tubag si Charlie, paminaw nimo. Nitubag ko nga joke ra. Hana si Charlie, nga joke ra yun ang tan-aw nimo. Nitubag ko nga, dili. Seryoso? Tubag si Charlie, naaraman di ay na. Nangutan ako niya kung kanusa lang. Nitubag siya, nga wala ko kabalo. Basta kay nakabalo lang ko nga dili lang ka barkada para sa kuha. Nangutan ako niya kung nganong nakaingon siya na. Hana si Charlie, nga magselos nako kung naay mo dool nimo. Gusto na ako nga naa sa kuha lang imuhang atensyon. Masuya ko kung naakay laing kaistorya nga laki. Labi nag magsigi kag katawa. Tubag ko nga, unya, nganong maldito man kayo ka sa kuha. Tubag siya nga, ingana namang yugog yun. Lingaw man pod kay ka sungugon, kay masuko man kadayon. Tubag ko nga, unya, halipay pod kayo kag masuko ko no. Hana siya, nga alangan kay nang kinaiyan nimo nga sungugan pod pero mabalsan kay maninuod. Nigatawar ako, tinuod yun ba? Usahay kay ako man ang mapikon labi na og tabangan ako nila og sungog. Tungod kay naglisod naman yun mi og dungog didto nga nagistorya sa tunga. Nakadesisyon na lang ming mopadaplin na lang. Nanaka nami og balik sa stage og namalik og lingkod sa among gigikanan usa minanayaw. Nagunit lang gihapon na siya sa kong kamot ug walay laing buhat kung dili ang magtan-aw og mo-smile sa kuha. Nangutan ako niya kung sigurado ba yun siya. Nitubag pod siya nga sigurado daw kuno kayo siya. Ako siyang giingnan, basin og nalibog pa ka ba? Tubag si Charlie, nga ako, sure nako. Ikaw. Wala ko kabalo kung angay ba na kung ang kunon siya nga dugay ra kong nagkagusto niya. Pero kay tungod sa pride na ako, mas gipili na ko nga ihilom usa o siguro sa tamang panahon kay mo confess ra ko niya sa akong tinuod nga feelings sukad pa sa una. Nangutana si Charlie nako, ikaw, unsa may score nako nimo?
Tubag ko nga, unsa ba imong gishot? Free throw, 2 points or 3 points? Tani katawa ko. Tubag siya nga, feeling sa ko ang gishot. Pang MVP. Nidol ra na siya og kalit og sa ikaduhang higayon, ni honghong na siya og I love you. Mga 6 inches siguro ang distansya sa muang mga nawong. Kay nitotok manday na siya sa kuha. Og naggunit lang gihapon na siya sa kuang kamot. Nakaingon lagi ko na, Lord, pukawan ako kung damguran eh. Palihog lang yun. Sa tinod lang bitaw ko mangandoy gani ko kay Charlie dati. Mura yun og fairy tale. Pero natinuod man di ay. Lipay yun kaayo kung dugahan nga lami bitaw iambak-ambak. Pero nagpugong lang yun ko. Kay mura unya ako og bata og dili biyaing ato ang impression sa bang tao sa kuha. Maldita bi ako nga sungugan og dili kikay or dili pabebe ba. Mura og nag-advance man hinon akong utok. Kay naghuna-huna naman nga what if mahimong kami ni Charlie. Unya magbulag bitaw. Di unsay may istorya sa laing tao sa mua. Murag dili ko ready bitaw sa reaction sa palibot. Gaw-na-huna na yud ko kung unsaon ako paingon siya ha. Nga hangtod sa na-construct na yun na ako og tarong ako ang thoughts. Ako siyang ingnan, musugot kog mahimong kita, basta naatay rules. Nag-abot din iyang kilay. Ingon siya nga, unsa man na nga mga rules oy, mura mag-basketball. Tubag ko nga, ay, so dili ka. Tubag siya nga, ay sige na, unsa may rules? Siyang gingnan nga walay dapat makabalo na uyab na ta. Isa mo to gabot ihang kilay, murag batang gamay nga gibalibara ng iyang reaksyon. Yan na si Charlie, nga unsa man oy, o manay klaro. Nganong ing ana man, lain kayo eh. Tubag ko nga, basta, maura na ako ang kondisyon. Kita lang duha dapat ang makabalo, nga uyab ta. Dili dapat makabalo atong barkada ug bisan ato ang pamilya. Naguna-huna pa na siya kay lugi kay siya dagway. Yan si Charlie, lain na lagi kayo. Ngano man gudi ay ug makabalo sila. Tubag ko nga, basta, dili ko ganahan nga mabulabog nga uyab ta. Daghan kayong chismosa. Gusto na ko nga mura lang gihapon tag dati kung natay laing kauban. Pero og kita na lang duha na way laing makakita o kung naata sa laing lugar, kana hinuon, pwede ta nga mahimong sweet sa usag-usa. Tubag siya nga, dili ko ganahan og ing anang tago-tago. Wala man na sila labot sa tua. Ngano man di ay uyab ta, mga tarong man pud ta. Ako siyang giingnan, nalagi dayon daghang chismis or unsa pa ng mga sungog sa palibot. Kadugayan ana, kung makita ang tanggakuyog, labi nagkabalo sila nga uyab ta. Nadayon silang utok na mabuntisan or unsa pa. Mas mayo nang kita lang duha ang nakabalo. Dili gid siya happy ato nga kondisyon. Sa bagay, kinsa ba naman ang malipay na itago agad. Pero kay bata pamanggod ko ato, mong dili pagyud ko ready nga mabulabo. Nga naa ko'y uyab nga silingan ra. Ako siyang giingnan, ikaw, kung dili ni mo kaya, dili na lang. Tubag si Charlie, nga naman gudi ay og ipahibalo na to eh. Umadto ko sa inyo ha, mga tubang ko sa imong mama o papa. Nisiga na jud og maayo akong mata. As in, siga gyud kaayo. 17 pa ko ato god. Dili pa ko ready nga naay mga tubang na lalaki sa balay. Basin unya og ipaminyo na hinuon ko sa kong ginikanan. Nabuing na gyud. Ako siyang gingnan, kana joy ayaw buhata. Dili sa karon. Sunod na og makahuman ako. Tubag si Charlie nga, nganong dili man kaganahan nga tarong man ko. Wala ampod siguro problema si mama og papa ni mo na ako.
Wala man sila'y angay ikabalaka sa mong pag-eskwela kay dili man ko irresponsableng lalaki. Nitubag ko nga, basta, daghan kaayong chismosa dere. Sige lang gud og ingana tong setup. Nanabitaw ko sa boarding house permi ug tagsa na lang pud ko muli dere. So dili na to kailangan magpanggap kung naata didto sa lungsod. Basta wala lang tay kauban na kaila. Gaw na huna pa yun na siya o kadugayan kay ni sugot ragyod siya. Hingon si Charlie, sige, basta kay ako anak ha. Ayaw na pang entertain og lain. Nitubag ko nga, basta kay motuman jud ka sa sabot. Taod-taod lang nakita na namo si Alpha na paingon sa stage na formal ming duha ni Charlie. Pagkakita niya sa mua ni Charlie, murag abot sa dunggan ihangise. Ngayon si Alpha, nga da, kanina rakog tuyok-tuyok pangita ninyo na araday mo daring duha. Unya, unsa naman ingnan bitaw tamong nahimadlan na tamong duha. Anda ni katawas siya. Nitubag ko nga, ayaw pag in-advance dira. Dili mo yaboy. Naalang ko igipaselos na ex. Nausab na iyang expression og nitanaw siyang Charlie. Gitanaw ra po na ako si Charlie nga nagtanaw ra pod sa kuha. Ngayon si Alpha, nga kadali lang ha. Kadali lang gyud kay mo ginhawas ako. Nag-inhale o exhale pa na siya sa mong atbangan. Then nanguta na siya balik nga dili ba daw may uyab. Nitubag po mi ni Charlie nga dili lagi. Nagbalin-balin na iyan tinanawan sa mua ni Charlie. Maklaro yun siyang nawong nawala nito. Niingon pa na si Alpha nga naa si Echo nga nangita daw sa kuha. Ingnon ba daw niya? Pero dali ra kay nakatubag si Charlie nga dili daw. Ayaw. Matong niingon si Alpha nga dili mo uyab ana ha. Then ikatawas siya. Matong niingon ko nila nga mangadto na lang mi sa tunga. Ug manayaw na lang mi. Sa mga nga nanayaw na lang mi sa tunga. Kadugayan kay natapok naming mga barkada ug nag-iyahay silag ingon nga kaganina palagiming gipangita. Mayo gani kay wadi amin nila nabantayan ni Charlie nga nanayaw og sweet kay mas madakong issue pa unta. Pagpanguli na ana kay sabay mi mga barkada. Wala na gyud may solo time ni Charlie ato. Ing ato gyud to kay gigusto man pud nako to. Lain manggod kung mabalaan sa mga barkada kay sila na hinuon ang modistansya. Unya mawala na ang enjoyment bitaw ug magtapok-tapok kay naanay managuyab. So mas gipili na lang nako nga itago na lang. Nag-text pa mi ni Charlie ato ug nasabutan namo nga ang tawagan kay Yam. You are mine. Sa mga to, nga pagbalik na sa school, gihapit ako ni Charlie sa balay kay paingon pud siya sa trabaho ato. Nakasanayan na pud to nila nga hitabo sa pagpa-basketball pa, maong okay ra. Sanaan nami sa dala na medyo layo-layo na sa mong barangay. Gikuha niya akong kamot nga nagunit siyang kilid o gibutang dapit siyang heart. Nagwandahan ra na siya nga nag-drive. Hinay ra nun kayo mong dagat. Ako siyang gingnan nga basi natay makasugat diri ha. Mailhan jud ta. Pero mas gihigpitan pa niya iyang paggunit sa kong kamot. Ngayon si Charlie, pasagdahin na sila god. Kapoy kayo magtago-tago. Ingon ko nga, nagsabot na biyataan eh. Ngayon si Charlie, nga layo biyata. Iha pa yun hinoon na nga giplaster akong kamot sa may abs niya banda ug niingon siya nga paggunit og tarong. Ingon si Charlie, I love you Yam. Nitubag pud ko nga I love you too Yam. Abi yun na ako og never mahitabo na mahimo na kong uyab si Charlie. Pero it really comes to reality. Ma-feel biya yun na ko iyahang pag-amping sa kuha. Og hangtod naabot na may sa lungsod o ginaog ko niya sa boarding house. Paingon na po siya sa work ato. Nagbili na siya na i-text per me kung bakante na ko.
ug mao pod akong ginabuhat. Ginahulatan pod ko ana niya na mouli sa boarding house. Dito siya sa computer shop. Usahay ipatago rami nga mag-holding hands sa sulod ug magkuha mi og unit na tapat. Bago pa lang nagsugod among relasyon, pero nakadecide na si Charlie na mobalik og puyo sa lungsod. Namagod sila balay nga giparintahan na lang kay gauli-uli man siya. Para po daw nga mas naami time na magkabanding duha. Gituman dyan ni Charlie ang saad na mga ligo may pool human sa padula sa basketball. Domingo to ang nasabutan namo nga mga ligo. Maong Sabado pa lang kay busy naming ga-prepare sa mga dalhono na pagkaon. Kami pa din ni Charlie duha ang namalit og mga sagol ato sa buko macaroni og nagplano sa uban pang pagkaon na madala. Napuday may suhol ni Alpha atong committee mi sa basketball. Mga nagsabot na may nagastuho na lang sa lahat. Pagpanguli na mo sa barangay, na nga formal naming duha ni Charlie. Padulong mi ato nga manguha og butong og nagtapo kami daan sa tindahan nilang Alpha. Una kong niabot didto human among ubang barkada, dayon si Charlie. Ang noong ni Alpha kay mao ra gyud buhat og sigig ngisi. Iyang mata kay gabalin-balhin sa mong duha ni Charlie. Mura bitaw og mabasa nimo siyang dagoy nga di gyud mo mangangkon ha. Bitaw. Sa mo to, nga nagsugod na pod og panungog si Alpha nako. Ingon siya nga inspired daw kaayog nawong si Charlie. Unyag basin daw kuno nga naarad-ari sa duol iyahang inspiration. Dahil tan-aw si Alpha sa kuha. Moto nga wala ko nakalikay nga niri ako. Ningon ko nga, ay kog sugdi Alpha. Then grabing pangatawan nila. Hingon si Alpha, nga hala, nariak man ka. Wa man mi nag-ingon sa imong ngalan ha, pero ikaw ang nag-react. Nga namoy sa kabarkada nga si Ayan, nga basin tinuod. Sa mua na yun na silang Charlie hinuon nagtanaw. Mao na giniligi ba? Grabing chismis o grabing sungog. Napaydali ra kayo ko mamula og sungogon. Hingon ko nila, nga di gani mi uyab. Hoy Charlie, tingog pud dira. Hingon si Charlie, kami na pud inyohang natripan ha. Enjoy kay sila nga nagtan-aw og naminaw og wa yoy mga lingaw. Hingon si Alpha, nga denial sweethearts, denial king and queen. Di yun matako milhang baba, mga sungugan jud kayo. Ako sa lang giingnan, nga bahala mo dirag di mo manoo. Di man magsakit akong tiyan. Tara na, watay mahimo aning puro ramo issue. Wala yun gikapoy si Alpha og panungog kay ipugos yun lagi niyang moangko ni Charlie. Mayo gani kay hawod pod nga mo-acting si Charlie ato. Pagkaugma na kay sayo kay minangandam. Iyahay og bit-bit sa mga balo na pagkaon. Walo may kamotoran niya ng lakaw. Gawas nun rapod hinoon mi kay basta sila Charlie og Alpha ang kuyog kay pangsugtan raman ming mga batanon sa mong parents. Basta gisabot na midaan nga walay mag-inom sa laan og hinay lang ang dagan sa motor. Si Alpha ang ni-sponsor sa entrance fee na mong tanan. Mubayad yun unta mi pero siya na lang ligi daw. Pasalamat na lang po mi. Sa cottage kay si Charlie nang bahala. Hangtod sa naplastar naming tanan. Og nag-iyahay nagpang-ilis og pangaligo ang uban. Kaming Charlie kay nag-text rami. Magkatawa na lang jud ko kay wala siya laing buhat kung dili ang magreklamo nga kapoy daw mag-deny. Og ang sigig Agnes ako na moangko na lagi mi. Pero dili yun lagi ko. Mas naabiya pod sa sungog-sungog ang tiling. O gi-enjoy paligin ako ang moment. Ingon din na si Alpha nga, Shara, bilin sa kadriha, manglaag sa mini Charlie, mangitag chicks. Okay raman ni mo no, di bitaw mo uyab. Dahil ni katawas siya. Ako siyang giingnan, nga lakaw, daghan na kaya tuang pilian. Ingon pod si Charlie nga, chicks lang gihapon, isumbong kay Lima be. Niingon pod ko nga,
Sige pangitag chicks dito. Pangutanon lang nako si Lima unya og okay ra ba niyang dungagan. Nga si Alpha, nga joke lang gani. Di man pares sa kuha eh. Para man ka Charlie. Single biyani. Walay uyab. Dito bagpod ko nga. Wala bitaw. Pangitae na dito ka. Abi yun siguro ni Alpha og mabigay ko siyang sungog-sungog na ko. Wala lang siya nasayod nga halos 7 years na kong inacting na baliwala lang sa kuha si Charlie. Hato pa ba ka ha? Sa mga nga galibot-libot na may sa paliguan. Dako kay to siya nga resort pero kay nakatrip man ang magbarkada, dito minangadto sa pambata nga pool nga na-slide og taman 3 feet lang ang tubig. Bibo kay ming tanan. Usahay magdakpanay may sa may 4 feet. Usahay napoy mga itsa og piso human maglumbaanay og dive. Golden memories yuto namo nga mga youth. 20 plus could may atong grupuha. Pagpabalik na namo sa cottage, na nakasugat na si Charlie, nakaila niya nga babae. Maong nibilin siya kay giistorya pa man sila. Napoy kaubang chicks ang babae o gipela ila siya. Naglantaw ra jud ko sila ha dito sa may cottage. Naka-feel pod ko og selos gamay. Ambot aning gugmaan toy, dali raman kayo ta ma-insecure. Pero kanigid si Alpha, kay murag sa tani nga tighonghong. Ingon si Alpha nga, ang gwapa ang chicks na kauban sa kaila ni Charlie no? Bagay ba sila Shara? Nito bagay rapod ko nga, medyo may itsura pod. Pwede na. Nagkatawaran na si Alpha sa kuntuba. Huwag ningon si Alpha, nga kanusa man nimo planong mo angkon. Nangutan ako nga, unsa bay dapat na ko angkunon? Ingon si Alpha, nga bahal amoy. Lain biya nang magdinay-dinay, sakit pod ang idinay. Sa motong ni biya na lang ko dito sa cottage, kaya wa naman gyud plano mohonong og sungog sa kwa si Alpha. Ang naghumol ko dito sa may 5 feet nga swimming pool. Wara nagdugay, kinisunod po na sila ang trina. Pila ka minuto na mong pundo dito, nay nang duol sa mua nga duha ka lalaki o nakigila-ila. Mga batanon pod god. Mga nasa college or graduate na bakato sila. Istorya-istorya gamay, o kay hilig man kaayo mag-entertain og laki si Trina, so siya na nga tubang sa duha. Usahay mo tubag pod ko og tuyuan og pangutana. Paglingin ako sa cottage kay tuwa na day si Alpha og Charlie nga nagtanaw sa mua. Sure ko na mura na pod og sa tani to si Alpha nga ginabitik na pod si Charlie og istorya. Pero ang mas nakita nako sa nawong ni Charlie kay lahi. Mura ba og naningil na sa nagsabot na tang dili ka mag-entertain og lain. Pero nakigistorya man gani siya sa chicks. Siya ra ba di ay kahibalo? Bitaw. Nahuman ra gyud tong adlaw nga malipayon kay mi ug nakauli ming tanan nga safe. Nagpadayon na among relasyon ni Charlie ug among nahimong meeting place kay sa dike. Kabalo man ming menos ang kaila nga manlaag dito. Kung manlaag pud mi, kaysa pikas lungsod ug didto mangaon sa barbecuehan or balutan. Wala na day uli-uli si Charlie kay didto na pud biya siya sa lungsod nagpuyo. Wala man pud hinuon ko nagpasagad sa kong pag-eskwela ato. Naikisa ana nga nako sa balay ug naabot pud sa balay namo ang pag-umangkon ni Charlie. Nangita man to siya sa pag-umangkon pud nako ba kay magdula lagi sila. Motong giadto niya sa balay kay tuwa man didto nga nagtan-aw og TV. Pagkakita niya sa kuha, nikalit man kaya na og pambulabog. Naapayod akong mama ato. Itago lang nato siya sa pangalan nga Angel. Ingon siya nga, uyab guna silang Tito Charlie ba? Nitubag ko nga, hala dili oy, kinsa nag-ingon nimo? Nitubag siya nga, si Papa. Gikulbaan jud ko. Nabuing na gyud ni si Charlie. Nitubag ko nga, taka ra to imong papa. Dili gani. Nitubag si Angel, nge, nakitaan mi gani namo imong picture sa cellphone ni Tito Charlie gani. Naliwat yun ni kay Charlie iyang pagumangkon, kusog kaayo mo rason. Ingon ko nga, basin dili to ako.
Pero niingon siya nga ako jud lagi daw kuno tong naa sa picture. Sala yun ng Charlie ba kay nagpataka og butang sa cellphone. Tanawa na noon. Murag mabulabog ta sa way oras. Nangutana pa kong mama, ngoyab mo ni Charlie Shera? Nitubag pud ko nga dili oy. Ingon ako mama, nga pagtarong lang yun og istorya dara. Nitubag ko nga, dili gani, bahala mo oy og di mo manoo. Sumoto nga pagkita na mo og usab ni Charlie, nahisgutan pa na mo tong nakit-an siyang pagumangkon. Mao di kay ako man di ay ang gihimo nga screensaver niya. Giingnan pa nako siya na pailisan pero dili gyud daw. Ako pa'y gimahay na nga manggod daw nga itago-tago ang mga relasyon. Kay og gibulgar pa lang daw, di na daw unta may maghahago og deny sa tanan. Bisan pa man sa pagtago-tago namo, nasulit man gihapon na ang kada banding namong duhang Charlie. Nay kay saan na nga nag-text na siya sa ko ang gabiing dako kay manglaag lagi daw may pagkaugma. Magdala daw ko og mga sanina kay resort daw ang mga tuan. Pero manguli lang po daw may pagkahapon. Buntag sayo iyahang ingon. 5 a.m. daw may mga larga. Sa moto nga gaandam ko og tulo ka parisa na sanina og pangaligo og uban pang mga gamitonon nako. Sayo pud may nangatulog. Pagkabuntag, kay gihulatan na nako na siya og wa ra pud nagdugay kay naabot na siya. Perteng layo asa mong gibiyahe. Naghunong pa mi sa city og namalit og baon na mga pagkaon og nang largo na sa may resort. Bali na sa taas sa bungtod ang swimming pool nga naay view sa bulkan kay natimingan man namo nga walay fogs. Dala ni Charlie kay ihang tent kay naaman po'y camping site. Isa to sa pinaka-sweet na banding namo sukad naging kaming duha. Nature, foods, og siya equals happiness. Napoy times nga kung maglingkod gani ko, dali ra kay na siya makahigda sa kong paa. Ug ihang gunita na ako ang left hand. Moingon pa na siya nga puhon-puhon daw. Iyaha daw ang tauran og singsing ako ang ring finger. Usahay ihang kisan or iyahang ihagna sa ihang aping. Conservative pa siya nga uyab kay akong dala kay one piece nga bathing suit man. Ipasot pa ko anani og shorts usa gitugutan nga mga ligo. Daghan pa yun kaayo mi og nahimong banding didto o sa amin ang uli pagkahapon. Samtang nami sa biyahe pa uli, nakita na namo ang dakong dagom nga naami sa tunga-tunga pa lang. Hangtod sa mga pagani pagsulod mo sa syudad, kay gisugat na may ugulan. Wala gid may dalang raincoat o kay pareho man may naka-helmet, bali lisod kaayo kay Charlie ang mag-drive. Pero natingala na lang ko nga nikalit na siya og minor og taod-taod kay nitabok sa Picas Lane human diretso sa entrance sa ka-building ug nilahos sa parking area. Wala gyud ko idea ato nga lugar ug aber gyud nako og magpasilong rami nga normal lang nga establishment pa. Paghangad nako sa karatula kay Express Inn man. Lodge. Nisiga nagmaayo akong mata og nilingi ko kay Charlie. Wala pa may kasulod og ingon ato nga lugar sukan. Ingon siya, nga tara. Nangutan ako kung nganong dere. Nitubag si Charlie nga mamasilong rata ay kabalaka. Sa mga to nga gigunita na niya akong kamot og nangadto na mi sa reception. Mura gyud og kadatikang nako kay nag-anam-anam og kakulba akong gibati. For the first time nakatunob kog in gyud. Wa nako kasabot sa akong gibati kay advance na kayo kong utok. What if mabuntis ko? What if biyaan din kong Charlie inighuman ko niya makuha? What if magbulag may human kung tahay nga naay nahitabo na mo? Makaharong pakakaog istorya kay Charlie. Napuno sa what if akong utok nga perte na yun na akong kulbaa. Wan ako kabalo sa akong dagway ug asa na nabot akong utok na bisan unsa na lang nasulod ug dungagan pa nagitugnaw ko kay nabasa mi sa ulan. Dayon gipislit ni Charlie akong kamot. Humanihonghong siya nga.
luspad god kayo ka. Nikatawa day na siya. Nisamot na hinoon ko kaulaw. Pag humanas yan transaction dito, nisaka na mi sa second floor og naay nagpauna sa mga staff nila. Giabrihan ang isa ka room o gitunol sa mga susan. Nisulod na og na si Charlie og samtang ako kay nahunong sa portahan. Hingon si Charlie, hangadali na. Magpatuang ralagitag ulan. Then nikatawa siya. Hahaka lagi. Hagtob kayo kung dugan. Murag mo gawas na kong heart. Wala lang yapon ko kalihok bisan usa ka tikang pasulod. Pag humanyag tanggal siyang bag, kay gibalikan ko ana niya o gikisan sa agta. Ngayon si Charlie, ngay kabala kayo. Taas ko respeto si mo ha. Dili ta kaon sahon. Nikis na po na siya og usab sa kong aping o gitanggal niya akong bag o giha akong gigunitan sa kamot pasulod. Human kay gilak na ang pultahan. Wala na gyud ko kasabot sa kong gibate.